Dalagon ang Dios maigsoon ini matahom nga usab nga adlaw. Maayong adlaw kaning tanan akong mga hinigugma igsoon sa Ginoo ug mga higala. Anan usab ang inyong igsoon ang maguli ang alagad sa Dios. Ug ano sa kita sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Ug ang ato karon nga pag-atun-an mga igsoon kini ang sulat ni Apostol Pablo sa taga Filipos 3 versikulo 7 8 o sa 14 paingon sa 20. Praise God. Akong pagbasahon mga igsoon. Filipos 3 versikulo 7. Ngani bisan unsang kadaugan nga akong naangkon kaniadto, kini ako nang giisip nga kapildihan tungod kang Kristo. Sa pagkatinuod, ang tanan akong ginaisip nga kapildihan tungod sa labawng kabilinhon sa pagpakaila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya, napildihan ako sa tanang butang ug kini sila giisip ko ingon nga mga biya na aron lamang maako si Kristo. Bersikulo 8. Sa bersikulo 14, ako nagapadayon paingon sa dauganan ngadto sa ganti nga mao ang sa langit mong pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Jesus. Kitang tanan nga mga hamtong na sa pagtuo kinahanglan man nagbaton sa maong panghunahuna ug kun galing kamo lahi panghunahuna kini sa gipadayag ra kaninyo sa Dios. Mao lamang ang kinahanglan nagawi kita sumala niya ng kahibalo nga ato nang nakabot karon. Maigsoon panag-usa kamo sa pag-awat kanako ug timanin ninyo sila nga nagagawi sa ingon sumala sa sulundon niining dawat kanamo. Kay daghan ang nagagawi nga mitungod kanila giingnan ko na kamo sa makadaghan nga bisan karon magayon na uban sa paghilak nga kini sila na nagawi ingon nga mga kaaway sa krus ni Kristo. Ang ilang dangatan mao ang pagkalaglag, ang ilang Dios mao ang ilang tiyan, ang ilang ginapasigarbo mao ang ilang kaulaw, ang ilang nanahuna dito mong diha sa mga butang sipa. Apan kita mga mulupyo sa langit ug gikan nini atong ginapaabot ang mangluluwas ang Ginoong Hesukristo. Praise God. Dalagan ang Dios mo sa iyang mga pulong. Ang uluhan ni atong pagatunan mga igsoon. Ang kapilihan para sa pagdaog. Akong basahon pagbalik ni igsoon. Filipos 3 versikulo 7. Ngani bisan unsang kadaugan nga akong naangkon kaniadto, kini ako nang giisip nga kapilihan tungod kang Kristo. Praise God. Matupad ni Apostol Pablo maigsoon sa mga kaigsuonan sa Filipos. Siya maigsoon, nagsulti kabahin maigsoon sa iyang kinabuhi kanhi. Matupad niya maigsoon ngani bisan unsang kadaugan nga akong naangkon kaniadto, kini ako nang ginaisip nga kapildihan tungod kang Kristo. Bersikulo 8, sa pagkatinuod ang tanan akong ginaisip nga kapildihan tungod sa labawng kabilinhon sa pagpakaila kang Kristo Jesus na akong Ginoo. Tungod kaniya napildihan ako sa tanang butang ug kini sila giisip ko ingon nga mga biya na aron lamang maako si Kristo. Praise God. Dinhi maigsoon gi saysay ni Apostol Pablo sa iyang kaugalingon nga diin ang iyang kinabuhi kanhi sa mga kaigsuonan nga diin ang mga kadaugan nga iyang naangkon kaniadto sa diha nga wala pa siya maigsoon makadib diha sa Ginoo, wala pa siya mahimong apostol, usa pa siya maigsoon ka Pariseo maigsoon sa dako nga grupo o relihiyon maigsoon sa mga Hudiyo, Pariseo maigsoon. Diin siya usa ka manglulutos maigsoon sa iglesia. Nga diin maigsoon ang mga Kristohanon sa mao nga panahon
Usa siya maigsoon sa nagalutos kanila maigsoon sa mga katawhan sa Dios. Tungod sa ilang pagsabot maigsoon nga ang ilang relihiyon, ang parisyo, mao'y kamatuoran, mao lamang ang husto nga pagtulunan. Busa nga ilang gilutos maigsoon ang mga katawhan sa Dios, ang unang mga Kristohanon sa mao nila nga panahon maigsoon. Og usa niini si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo maigsoon usa siya sa sakop sa Sanhedrin, diin maigsoon siya gitugyanan sa mga pangulo, sa mga saserdote maigsoon, sa mga Parisiyo sa pag ah, pabilanggo maigsoon sa mga Kristohanon maigsoon sa ilang panahon. Ug si Apostol Pablo maigsoon siya ang usa nga usab nagmatud pa nagsaksi bisan pa sa pagpatay maigsoon sa alagad sa Dios nga mao si Esteban maigsoon. Siya maigsoon usa sa anaa sa Sanhedrin nga diin aduna siya'y awtoridad maigsoon sa pag pahamtang og hukom sa pag silot maigsoon sa mga Kristohanon maigsoon sa ilang panahon maigsoon nga diha nga ang mga Parisiyo maigsoon ilang gipanglutos maigsoon ang unang mga Kristohanon. Atong mabasa kana maigsoon sa buhat 22. Atong basahon maigsoon. Sa buhat 22 dinhi maigsoon si Apostol Pablo ang pagkakabig ni Apostol Pablo. Buhat 22 bersikulo 6. Ug sa nahitabo nga samtang nagpanaw ako sa nagkadul ako sa Damasco sa may kautuon usa ka dagkong kaya gikan sa langit nagpagsindak libot kanako ug natumba ako sa yuta. Ug nadungog ko ang tingog nga nangingon kanako, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Ug nangatana ako, kinsa ka ba Ginoo? Ug siya mitubag kanako, ko mao si Jesus nga Nazaretnon nga imong ginalutos. Ug sila mga kauban ko nakakita sa kahayag apan wala sila makabati sa tingog ngunit nagsulti kanako ug nangutana ako, unsa bay akong pagabuhaton Ginoo? Ug ang Ginoo mingon kanako, tumindog ka, pasamas kog didto ikatugan ko kanimo ang tanan gitahas kanimo nga pagabuhaton mo. Praise God. Sa buhat 26 maigsoon usab mao gyapon nga gisulti ni Apostol Pablo ang mitungod sa iya nga pagkakabig maigsoon. Matod pa nini maigsoon sa buhat 26 bersikulo 4, giunsa ko sa pagkinabi sukad sa akong kabatanon, sukad pa sa sinugdan diha sa akong kaugalingong nasod ug Jerusalem. Kini nahibaluan na sa tanang mga Hudiyo. Ila na ang nahibaluan sulod sa taas panahon kung gikamot pa lang unta nila ang pagtug-an niini nga sumala sa labing istrikto nga pundok sa atong tinuhan, ako nagkinabuhi nga usa ka Pariseo. Praise God. Ug matod pa maigsoon sa bersikulo 10, ug mao kini ang akong gibuhat dito sa Jerusalem, dili lamang kaysa gipabilanggo ko ra ang mga daghan nga mga balaan ubos sa pagtugot sa mga saserdote nga punoan, kundi usab sa diha nga gipapatay na sila ako mihatag sa akong pag-uyon batok kanila. Ug sa makadaghan gidagmalan ko sila diha sa tanan mga sinaguga aron sa pagpubos kanila sa panampalas ug sa mabangis nga kapungot batok kanila gibukod ko sila hangtod sa mga syudad nga atoa na sa gawas sa nasod.
Praise God. Mao kini maigsoon ang gihimo ni Apostol Pablo kanhi maigsoon sa wala pa siya makabig maigsoon, wala pa siya mahimong alagad sa Dios, mahimong usa ka apostol maigsoon. Matud pa siya maigsoon ang iyang gidagmalan ang iglesia pinaagi sa paggukod kanila maigsoon, pagpandakop kanila maigsoon, matud pa pagpabilanggo kanila maigsoon. Hallelujah. Pinaagi sa order maigsoon sa mga saserdote nga punuan maigsoon sa mga pariseo. Ug nga anao sa bisan maigsoon diha sa diha nga pamatay ang pipila ka mga alagad sa Dios, mga tinun-an sa Dios sama kang Esteban maigsoon, matud pa mihatag ako sa akong pag-uyon batok kanila. Versikulo 10, buhat 26 versikulo 10. Matud pa anaa siya maigsoon, saksi siya maigsoon, nihatag siya og hukom, no? Naghatag siya og awtoridad usab sa magapatay sa mga magtotoo sa atong Ginoong Jesu-Kristo sa panahon nila ni Apostol Pablo. Dinhi maigsoon sa atong teksto maigsoon, nagsulti siya nga ngani bisan unsang kadaugan nga ako naangkon kaniadto, kini ako nang giisip nga kapildihan tungod kang Kristo. So ang iyang kahimtang kanhi maigsoon, ang iyang unsa siya maigsoon ka bantugan maigsoon diha sa pagpanglutos maigsoon. Diyon sa niya maigsoon pangdaog maigsoon ang mga katawhan sa Dios. Hallelujah. Apan siya tungod kay gipili sa Dios maigsoon, gitawag siya sa Dios maigsoon alang sa pag-alagad sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Aron mahimo siya nga apostoles, usa nga musaksi sa maayong balita sa pulong sa Dios. Matud pag-iisip niya maigsoon nga kapildihan ang tanan mga butang. Praise God. Giisip niya maigsoon nga ang pagkakaplag niya sa Ginoo mao ang iyang dakong kadaugan, mao ang iyang naangkon nga kadaugan karon sa diha nga naa na sa Ginoo kaysa iyang kinabuhi kanhi maigsoon nga diin siya inila nga usa ka pariseo, inila nga sakop sa Sanhedrin, usa ka magbabalaod nga diin siya sa iyang kinabuhi maigsoon, siya maigsoon girespetuhan sa mga kaparian maigsoon. Hallelujah. Giisip siya nga usa sa banggiitan nga tinun-an diha maigsoon sa ilang pagtulun-an. Anaa siya sa pagtudlo ni Gamaliel, usa ka inila o nga magtutudlo sa mga pariseo. Matud pa sila nga mga pariseo maigsoon ang pinaka-istrikto nga sikta maigsoon sa mga Hudiyo. Praise God. Matud pa sa bersikulo 8, sa pagkatinuod ang tanan akong ginaisip nga kapilihan tungod sa labang kabilingon sa pagkaila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya napilihan ako sa tanang butang, ug kini sila ginaisip ko ingon nga mga biya na aron lamang mako sa Kristo. Praise God. Matud pa ni Apostol Pablo maigsoon
So diha nga iyang nakaplagan ang atong Ginoong Jesucristo may igsoon. Hallelujah. Iyan na ila ang atong Ginoong Jesucristo nga mao ang Dios, mao ang mangluluwas. Hallelujah. Tungod kaniya napilihan ako sa tanang mga butang. Tungod sa Ginoo may igsoon, iyang gikwinta may igsoon nga napildi kaniya may igsoon ang tanang mga butang. Nawala kaniya may igsoon. Ang tanan niya nga nahuptan may igsoon. Ang iyang inila, ang iyang garbo, ang mga pagpasidungog kaniya kanhi may igsoon, nawala katong tanan may igsoon. Tungod sa iyang pagkahimo nga Kristohanon. Matupag kini sila ginaisip ko ingon nga mga biya. So iyang giisip ang tanan niyang kalampusan nga igsoon. Sa iyang kinabuhi kanhi matupag ginaisip niya ingon nga biya, ingon nga basura. Ingon nga mga biya na aron lamang maako si Kristo. Praise God. Kinahanglan maigsoon nga iyang talikdan, iyang biyaan ang tanan niya nga naangkon nga kalampusan maigsoon sa iyang kinabuhi kanhi. Aron lamang maigsoon makapangalagad siya diha sa atong Ginoong Jesucristo. Iyang gibiyaan maigsoon unsa man ang iyang posisyon maigsoon dito sa Sanhedrin, unsa man ang iyang katungdanan maigsoon, o dako ba ang iyang katungdanan sa maong buhatan, kini maigsoon iyang biyaan maigsoon. Unsa man ang iyang kahimtang maigsoon nga diin siya inila maigsoon sa mga Pariseo tungod sa kahibalo nga anaa kaniya, tungod sa iyang natun-an, tungod sa iyang pagkainila, tungod sa iyang ka-agresibo sa pagpangdakop, pagpanglutos sa mga magtotoo nga gawas maigsoon sa ilang sikta sa Pariseo, labaw na gyud sa mga Kristohanon. Katong tanan maigsoon iyang gibiyaan maigsoon. Matupag giisip niya kini nga biya, basura siyang kinabuhi. Praise God, hallelujah. Ug mato pa maigsoon sa bersikulo 14. Ako nagapadayon paingon sa dauganan ngadto sa ganti nga mao ang langit nung pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Jesus. Praise God. Siya nagpadayon maigsoon sa tinuod nga kadaugan maigsoon nga anaa sa atong Ginoong Jesucristo. Praise God. Hallelujah. Bisan pa nga mato pa maigsoon sa una nga bersikulo nga unsang kadaugan iyang giisip nga kapildihan tungod kang Kristo. Ang tanan niya maigsoon nga kalampusan o kadaugan kanhi maigsoon apan diha maigsoon nga naa siya nakakaplag na sa atong Ginoong Jesucristo, mao maigsoon ang iyang pagkapildi maigsoon. Ang tanan mao'y iyang giisip nga mao ang tanan nga iyang naagian maigsoon anaa sa kapakyasan. Praise God. Ug mato pa nagapadayon sa maigsoon nining mao nga kahimtang maigsoon nga anaa siya maigsoon, hallelujah, sa pagkamadaugon, hallelujah, mato pa ngadto sa ganti nga mao ang langit ng pagtawag. Ang ganti maigsoon mato pa ang langit ng pagtawag kanato diha kang Kristo Jesus. Usa kini maigsoon kada kung ganti maigsoon nga gikinahanglan masabtan mahibalon usab sa tanan maigsoon, hallelujah, nga kitang tanan ang atong kadaugan maigsoon mao ang atong Ginoong Jesucristo. Sama kang Apostol Pablo maigsoon nga iyang giisip nga kapilihan sa tanan kalampusan, tanan niya nga naagian nga kaayahay sa kinabuhi, tanan niya nga nasinati nga unsa siya katinamod, unsa siya kainila,
unsa ang garbo nga anaa kami maigsoon. Iyang giisip nga katong tanan maigsoon kapildihan tungod kang Kristo maigsoon. Ug matupay ang giisip nga biya basura nasa iyang kinabuhi tungod sa iyang pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Bersikulo 15. Kitang tanan nga mga hamtong na sa pagtuo kinahanglan magabaton sa maong panghuna-una ug kun ugaling kamo lahi man og panghuna-una kini usab igapaliag ra kanyo sa Dios. Praise God, hallelujah. Mato pa nga kitang tanan nga mga hamtong na sa pagtuo, kita nga mga magtutuo, kitang matestrohanon karon. Mato pa kinahanglan managbaton sa maong panghuna-una, kinahanglan nga managsama maigsoon ang atong panghuna-una kang Apostol Pablo. Praise God, hallelujah. Nga kita magaw-nahuna nga ang ato diay usab nga kadaugan mao lamang ang atong Ginoong Kristo. Ang atong pag-alagad sa atong Ginoong Hesus mao kana ang atong pagdaog. Bisan dinhi sa kalibutan maigsoon, mapildihan kita sama kang Apostol Pablo, mawala ang tanan kanato, mawala ang tanan nato nga kabantog kung unsa man maigsoon ang imong nabatunan din sa kalibutan. Kung ikaw maigsoon taas man og kahibalo, usa ka man ka inila nga tawo, usa ka man ka politiko, usa ka man ka tawo nga adunay daghan kabtangan, unsa man ang imong abot nga propesyon, usa ka ba ka engineer o usa ka ba ka doktor o usa ka ba ka abogado, nga kung sa imong pagpangalagad karon imong nasabtan nga bisan og mawala kining tanan nga propesyon, mawala ang tanan nga kabantog, mawala ang imong pagkainila tungod sa pagpangalagad sa Ginoo maigsoon. Tungod kay mao kini ang tinuod nga kadaugan sama kang Apostol Pablo. Praise God. So dinhi sa kalibutan maigsoon, giginahanglan atong masabtan maigsoon. Kay dinhi sa kalibutan maigsoon baliktad ang batasan sa kalibutan maigsoon mahitungod sa kadaugan. Dinhi sa kalibutan ang mga tawo maigsoon mag-isip sila nga sila makaangkon og kalampusan kadaugan kung sila maigsoon mahimo nga mainila maigsoon, mahimo silang usa ka inila nga politiko, mahimo sila nga inila nga abogado, mahimo sila nga inila nga engineer o inila nga doktor o inila nga magtutudlo. Praise God, hallelujah. Apan sa pagkatinuod maigsoon diya sa espirituhanon nga bahin, kining tanan maigsoon nga mga maabot nga kahimtang o hut-ong kung unsa maigsoon kataas ang panghunahuna sa tao, kung diin kang dapita man unsa man ang propesyon nga naa kanimo, unsa ka man ka professional, unsa man ang imong nabatunan karon imong nahuptan nga kabantog, dako ka ba, mahimo ka ba kaha nga pangulo o presidente sa mga dagko nga mga kompanya o bisan pa gani sa mahimo kang presidente sa nasod, apan kanang tanan walay bali maigsoon diha maigsoon sa atubangan sa Dios. Praise God, hallelujah. Kaya ang Dios maigsoon matud pa wala siya'y pinalabi sa mga tao. Ang tanang katawhan sa atubangan sa Dios maigsoon nga nagsama ra kitang tanan, mga dato, mga kabus, may professional ka man o dili,
o may hibalo ka o wala ka hibalo may igsoon. Makabasa ka man o dili ka man makabasa, ang pagtanaw sa Dios kanatong tanan may igsoon managsama ra. Walay taas, walay ubos kanato, walay dako o gamay kanato may igsoon sa pananaw sa Dios. Busa si Apostol Pablo may igsoon, siya sulti sa mga Kristiyano sa Pilipos, kitang tanan nga mga hamtong na sa pagtuo kinahanglan managbaton sa maong panghunahuna. Praise God, hallelujah. Sama sa panghunahuna kaniya may igsoon ka Apostol Pablo, kinahanglan nga magkasama kita may igsoon, magkausa kita sa maurang huna-huna may igsoon, nga diin magaisip kita may igsoon nga ang tanan kalampusan dinhi sa kalibutan, tanan nga atong mahuptan dinhi sa kalibutan, kanang tanan biya, kanang tanan basura lamang sa atubangan sa Dios. Ang gikinahanglan nato may igsoon mao ang pagpakabaton sa atong Ginoong Jesucristo, kay siya ang tinuod nga kadaugan may igsoon. Siya ang tinuod nato nga bahandi may igsoon labaw sa tanan. Kung ang mga tao may igsoon naningkamot man aron makabaton og daghang bahandi dinhi sa kalibutan, naningkamot man sa ilang pagtuon sa ilang pag-eskwela aron makabaton sila may igsoon og taas nga hibalo, apan alang kanatong mga katawan sa Dios, hallelujah, ang atong pagpaningkamot diha may igsoon nahipunting may igsoon sa atong pagpangalagad pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo. Praise God. Versikulo 17, Pilipos 3:17, mga igsoon, panag-usa kamo sa pag-awat kanako, ug timan-in ninyo sila nga nagagawi sa ingon sumala sa sulondon nga inyong nadawat kanamo. Praise God, hallelujah. Matuppa ang tanan mga kaigsuonan gidasi ni Apostol Pablo nga matuppa panag-usa kamo sa pag-awat kanako. Praise God, hallelujah. Kinahanglan nga may usa kita may igsoon. Sama sa pagkinabuhi ni Apostol Pablo, sama sa iyang panghuna-huna, sama sa iyang pagpangalagad, sama sa iyang pagsabot, sama sa iyang pagkahibalo may igsoon, pagkabot may igsoon, hallelujah. Pagkakabot may igsoon sa pinadayag may igsoon sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God, hallelujah. Ato pa sa 18 may igsoon, padayon nato, kay daghan ang nagagawi nga may tungod kanila giignan ko na kamo sa makadaghan. Ug mabisan karon mag-ingon ako uban sa paghilak nga kini sila nagagawi ingon nga mga kaaway sa krus ni Kristo. Praise God, hallelujah. Sa ilang panahon ni Apostol Pablo may igsoon, matupa aduna nay mga tawo may igsoon nga matupa na nagawi nagkinabuhi nga si Apostol Pablo may igsoon nagapasidaan sa mga kaigsuonan, matupa uban sa paghilak nga kini sila nagagawi ingon nga mga kaaway sa krus ni Kristo. Adunay mga tawo usab may igsoon sa iyang panahon ni Apostol Pablo, diin nga adunay mga tawo nga sila may igsoon giisip nga kaaway sa krus ni Kristo. Tungod kay matod pa may igsoon wala sila may igsoon pasigarbo, wala sila pasidungog o wala nila gipakadako may igsoon ang atong Ginoong Jesucristo, kundi may igsoon matupad din sa sinibi. Ang ilang dangatan mao ang pagkalaglag, ang ilang Dios mao ang ilang tiyan, ang ilang ginapasigarbo mao ang ilang kaulaw, ug ang ilang mga nahuna gitumong diha sa mga butang silta. Praise God. So kini mga tawanan may igsoon, hallelujah, sa laktod may igsoon sila mga materialistic na mga tao. Matupa ang ilang dangatan, matupa ang pagkalaglag, ang ilang Dios mo ang ilang tiyan. So ang ilang may igsoon nga di pa ka labaw sa tanan may igsoon. Ang ilang pagpaningkamot mo lamang may igsoon diya sa material, matupa ang ilang Dios mo ang ilang tiyan. Usa ato pa may igsoon unsa ang ilang gitinguha mo lamang may igsoon sila may igsoon
matagbaw may igsoon sa material. Ang ilang ginapasigarbo mo ang ilang kaulaw ug ang ilang mga hunahuna gitumong diha sa mga butang sita. So dinhi lang gyud may igsoon nakapokus sa kalibutan, no? Dinhi sa yuta may igsoon sa mga material nga mga butang, sa unsa bagha may igsoon diha sa ilang mga pagpaningkamot, diha sa ilang mga pagkinabuhi may igsoon. Anaa lamang kanila may igsoon nga ang ilang gipasigarbo, ang ilang kaugalingon, ang ilang kaugalingong kahibalo, ang ilang kaugalingong kaalam, nga dinhi sa kalibutan may igsoon naningkamot sila may igsoon nga maunsa ba ka may igsoon na sila mainila, sila may igsoon mahimong mahimong sa kalibutan sila may igsoon napasidunggan. Daghan ang mga tao may igsoon sa atong panahon ngayon nga may igsoon bisan pa gani diya sa mga kasimbahanan adunay mga magtutudlo nga diin may igsoon ang ilang ginahuna tungod kay mga material man nga mga butang, ang ilang hunahuna dinhi man sa kalibutan may igsoon. Nagapanudlo sila may igsoon sa pagpahimuot sa mga tao lamang may igsoon. Dili na sila magatudlo sa kamatuoran nga anaa sa pulong sa Dios kundi ang ilang kaugalingon lamang nga kahimuan, ang ilang maayo nga mga hibaloan nga diin sila makaengganyo sa mga tao aron ang mga tao ilang masuod, aron ang tao ilang ilad ng igsoon, malimbungan pinaagi sa pagpanapi ng igsoon, pinaagi sa ilang relihiyon. Nagapanudlo sila may igsoon nga diin wala na may igsoon nagsubay sa mga pulong sa balaang kasulatan, kundi sa ilan ang kaugalingong pulong, sa ilan ang kaugalingong kahibalo, ilan ang kaugalingong kaalam may igsoon, sa ilang mga teolohiya unsa ba may igsoon ang ilang mga pagtudlo pamaagi nga aron lamang ang tao may igsoon ilang makabig, aron ang tao ilang makwartahan, aron ang tao may igsoon ilang malimbungan may igsoon, aron nga diha sila may igsoon makasapi, diha sila may igsoon adunahan, diha sila may igsoon mahimong bantugan, mainila sila may igsoon, diin sila magapasigarbo may igsoon dinhi sa kalibutan unsa man ang ilang naabot ug kinsa man sila. Hallelujah. Apan mato pa may igsoon sa bersikulo 20 apan kita mga mulupyo sa langit ug gikan niini atong ginapaabot ang luwas ang atong Ginoong Hesus. Praise God. Hallelujah. Apan kita mato pa may igsoon kita mga mulupyo, mga pumuluyo may igsoon sa langit may igsoon. Hallelujah. Ang atong puloy-anan may igsoon mao ang langit may igsoon. Ug matupagikan niini atong ginapaabot ang mangluluwas ang atong Ginoong Hesus. Praise God. Hallelujah. Diha may igsoon sa atong Ginoong Kristo ang atong tinuod nga kalampusan. Diha sa atong Ginoong Kristo ang tinuod nato nga kadaugan may igsoon. Siya ang atong ipasigarbo. Siya lamang ang atong gipaabot, ang atong bugtong Dios, ang atong manunubos, ang atong mangluluwas, ang atong Ginoong Kristo. Praise God. Ug kita may igsoon mato pa mga diin kita mga mulupyo o mga pumuluyo may igsoon sa langit. Diin giandam sa Dios alang kanato ang mga anak sa Dios. Kita nga mga Kristohanon karon. Busa nga gikinahanglan nato may igsoon nga atong masabtan, mahibaluan dinhi sa atong kinabuhi, sa atong pagpangalagad karon nga bisan pa sa mga pagsulay, bisan pa sa mga kalisdanan, sa mga kapait nga diin atong masinati dinhi sa kalibutan, bisan pagkawala kitay mga kabtangan mga igsoon, wala kitay dagkong mga bahandi, wala kitay mga dili kita tag-as og kaalam o dili kita taas og kahibalo, dili kita inila, dili kita tinamud, kita usahay may igsoon
walay pagrespetar kanato ang uban nga mga tawo. Kita mayukmok lamang sa ila nga pagtan-aw maigsoon, timawa, makaluluoy, sinalikway, hallelujah. Apan kining tanan maigsoon, hallelujah, mao'y atong kadaugan maigsoon, hallelujah. Bisan pag mapildi kita maigsoon dinhi sa kalibutan, kapildihan kita sa tanang mga butang, mawala man ang tanang mga butang kanato maigsoon, mga kabtangan, mawala man ang mga kayutaan, atong kabalayan, unsa man mga butang mawala kanato. Apan ang importante maigsoon ang atong pagpakabaton, pagpakaangkon sa atong Ginoong Kristo nga mao ang atong Diyos, nga mao ang atong Diyos, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kay siya maigsoon ang atong kadaugan. Atong pa maigsoon sa katapusan, Filipos 1:21, matod pa ni Apostol Pablo, hallelujah. Kaya alang kanako ang pagkabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao'y pagdawat. Praise God, hallelujah. Sa samang paagi maigsoon, sa samang unahuna, samang pagtuo, sama kang Apostol Pablo maigsoon, nga ang atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan maigsoon, diha kang Kristo. Nabuhi kita maigsoon diha sa atong Ginoong Kristo. Ug ang pagkamatay mao'y pagdaog. Ug kung mamatay man kita maigsoon diha sa atong pagtuo, mao ang atong kadaugan. Dalaygon ang Dios maigsoon siyang mga pulong na atong matag usa, dugang na usab kay balog kaalam espirituhanon atong batunan pinaagi sa mga pulong karon nga atong ginabitan ang mahitungod maigsoon. Sa pulong sa Dios sulat ni Apostol Pablo sa taga Filipos nga ang kapildihan mao ang pagdaog. Praise God, hallelujah. Ang Diyos magapanalangin ka natin. Daghang salamat.